SRP ra. Champion Blue Bar makuha ang mancha sa daghan nga labhunon. Sulit kayo sa 1850 SRP lang. Palit na! Once upon a time na ay nanay ng laba complete the end. Naapayo sa kananay ng laba complete uniform, bedsheet, long gown, ball gown, wedding gown, red carpet. Tungod kay ang gigamit niya, Champion Blue Long Bar. Sulit mo tangtang umantya sa daghang lapada. 1850 SRP ra. Champion Blue Bar makuha ang mancha sa daghan nga labhunon. Sulit kayo sa 1850 SRP lang. Palit na! Chismis! Sa tikuan! Puno nga umot, pero kasunis ka ba ho? Bahu? Pangilakaw nga gitaw ni, pero ang pangbalay stinky? Bahu? Ikaw ba ni? Ako? Magbangong buhay na ka. Ayaw mo chinusi. Tanani Downy! Downy kontra kulo. Deserve sa tibuok labada ang triple protection from musty smell, moldy smell, and bacteria. Fresh! Wala na iba po. Magbangong buhay na. Downy kontra kulob ang tibuok labada. Kung kinahanglan mo gawa sa balay, pagtuman sa saktong oras ug adlaw nga tinggawa sa balay aron makalikay sa kadaghan sa tao ug makalikay nga makakuha og virus. Usa ka pahinumdum gikan sa ACS Manufacturing, maker of Shield Bath Soap. Panahon sa takdanay, naapoy takdanay sa balay, nga di mabantayan. Tungod ang sponge kay mahimong pugaran sa milyon-milyong kagaw nga mahimong makatakod sa kananan. Likayi ang takdanay. Ang Philippine Society sa Microbiologists kay karekomenda sa Joy Antibac nga naay kahong sa safeguard. Mutangtad sa 99.9% sa kagaw sa sponge. Aron makalikay sa takdanay sa giganan, pag Joy Antibac nga naay kahong sa safeguard. Likay sa kagaw, likay sa sakit. Pag-Joy Antibac aron makalikay sa takdanay sa kananan. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero nagapa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kaysa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Boom! Papaya! White rose papaya! Yeah, yeah, yeah! Boom! Puti ka! In 7 days, oh yeah, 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 yeah! White rose papaya! White Rose Papaya na ay double whitening sa papaya extracts with vitamin B3. Clinically proven yung makaputi in as early as 7 days with regular use. Boom! Puti ka! White rose papaya! Yeah, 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 yeah! Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS! Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita ang serbisyo publiko. Tatak RMN. Fátima dolorosa, mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón general. Ave María, Ave María, Ave Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Mga tinahod nga tigpaminaw diha sa social media, no? Sa Facebook. Doon na tay kritiko diha nga niadto ubay-ubay sila apan atong na matikdan karon nga medyo pipila na lang kabuok ang kugi kaayo mo hatag o kritik o kana ba mga komento ang uban mga pagsaway, no? Niadto daghan kayo sila o sa akong nabantayan karon murag pipila na lang na ang kugi kaayo mo hatag o kritik, no, sa atong mga posting nga relihiyoso sa atong pagpanalipod sa pagtuong Katoliko, no? O nganong ako ning gipasiuna sa atong tulumanon karon kay do na tay usa sa kana bang usa sa nahimong topiko o issue
sa maong mga komento akong dadon diri o atong i-expound no kay nagtuo ko nga dili ni alang lang namo atong nag-comment kundi para gini siya sa tanan tungod kay usaman ka komentaryo usa ka objection no sa atong pagtuo nga kung dili po ta makahatag og tubag katinawan so maupoy usa sa mga hinungdan nga nung ang mga Katoliko o pipila ka Katoliko ang mabugnaw dayon mobalhin. Kana lagi mangita og tubag ba? Okay, mangitag tubag. Ako bitaw niadto sa dihang wa pa ko ka hibalos mga tubag sa Katoliko sa iyang mga katinawan hapit mo ko mobiya gyud no sa pagtuong Katoliko niadto ako na nang gibalik-balik diri pag pahibalo ninyo. Diba? Pero sa diyang nasayod ko, pinagi po sa mga naghago po, aning pagpasabot sa pagtuong Katoliko, gani ang uban nila kanhi mga dili po Katoliko, nga nakasabot na, nga na-convert no, sa pagtuong Katoliko. So, inanaraman nga na ay mamiya, tayo mabalhin, na apoy mag-convert na to, ang uban po mamalik kung magkasabot na. So, yun na ang atong dula sa pagtuo. Okay. Now, mga igsoon, di lang nato hinganlan ang maong kritiko, no, mga tinahod nga di paminaw. By the way, no, alang sa mga makakita gyud sa ako mga post sa Facebook, ako lang ihangyo ninyo nga ayaw mo kahadlok o ayaw mo kaulaw kung mo comment mo sa akong mga kanabang gipang post. Kay actually gikinahanglan na nako. Gikinahanglan na nako kay ako dili man ko moingon nga dili ko masayo. Okay. Ang ako lang yung gituhuan nga dili masayo when it comes to sa pagpanudlo kanang gitawag nako og gitawag nato og magisterial teachings of the Roman Catholic Church. When we say magisterial teachings of the Roman Catholic Church, referring na nagtumbok na siya sa mga opisyal nga mga pagtulunan sa Katoliko nga gipanudlo sa kanang gitawag nato mga authorities sa simbahan nga mao ang mga obispo pinanguluhan sa Santo Papa. Ang ilang official teaching mo ni gitawag nato magisterium, magisterial teachings. Nagpost man ko sa Facebook akong gi-discuss kung sa ibot pasabot anang magisterium, di ba? Kaya ang uban mo ingon gama na pod mo og kanang termino wala man sa Biblia. No, kanunay naman nato nang ibalik-balik nga dili tanang pulong kinahanglan basahon sa Biblia. Ang importante ang iyang gipasabot naa ba sa Biblia. Una abay basihan sa Biblia. Pero sa gud anang termino nga monotheism. No, monotheism dili ka diretsahang makabasa ana sulod sa Biblia. O di ba? Monotheism. Naa siguro mabasa nato kanang Griego nga mono, but pasabot only, dayon kanang theos nga but pasabot God, Greek man na, no? Kanang theos, Greek na siya sa pulong God. Elohim sa Hebrew. Di ba? O, mauna, dili ka kabasa sunod sa Biblia nga kanabang gi-combine na ba? Monotheism. Pero, dili ka mo ingon nga, dili na mao, o dili na tinuod ng monotheism tungod kay wala sa Biblia ng pulunga. Di ba? Kaya unsa man naibot pasabot anang monotheism. Ang monotheism is a belief of one God. Ang pagtuo nga usa lamang ang Dios, mao man naibot pasabot anang monotheism. So, dili day ka mutuo anang monotheism unya nagtuo ka nga usa ra Dios. Di ba? Magkatawanan man ta ana, no? Kay ano ba? Pangutanon ka mutuo ba ka nga usa ra Dios? Mutuo. Mutuo ba kag monotheism? Dili. Sumuro na ka anang gahatag bakwi. Nga naman, kay ang buot ipasabot anang monotheism, pagtuo man na nga usa ra Dios. So mahimong dili lagi mabasa ang pulong nga gigamit pero ang ipasabot na sa Biblia. Di ba? Napay laing example ana kanang pulong Trinity. Ang pulong Trinity dili kita makabasa sulod sa Biblia ana litra por litra kanang Holy Trinity. Ang Holy siguro, dili siguro na gyud. Ang pulong Holy na sa Biblia pero kanang word nga Trinity di tang kabasaan na sulod sa Biblia. Pero kung ato nang sabton og unsay but pasabot ana naa sa Biblia ang gipasabot. Unsa man ay but pasabot anang Holy Trinity natong mga believers.
kita mga Kristohanon. Kanang Holy Trinity na to, ato ng pagtuo nga usara ang Dios pero sa tulo ka persona. Ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Gipasabot na, no, gi-implied na, no, sa Mateo 28:19 kadtong nagpadayag ang kasulatan unsay formula sa bunyag nga litukon kuno ang ngalan sa Dios. Sa ngalan, sa to pa singular, sa to pa usa, kay ngalan man dili man mga ngalan. Usa ra man, di ba? Magbunyag kamo sa ngalan, sa to pa singular. Kay but pasabot ana, usa ra may Dios. Pero pag padayon sa unahan kay tuluman ka personang gisgutan. Di ba? Di ba gingon diha nga pagbunyag kamo sa ngalan, singular sa to pa one. Pero inig padayon og basa tuluman lagi ka persona. Di ba? Pagbunyag kamo sa ngalan, sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. So kanaday usa ka Dios, tulo day ang persona ana. Muna gitawag na Holy Trinity. Ang pulong Holy Trinity dili mabasa sulod sa Biblia, pero ang gipasabot na sa Biblia, mo nang nituo ta. Mao po na ang pulong magisterium. Mahimong di ta kabasaan na sulod sa Biblia, pero ang buot ipasabot ana na sa Biblia. Unsa man ibot pasabot anang magisterium? Now, gikan na sa pulong Latin nga magister. Muna yung root word anang pulong magisterium. Magister. Unsa may ibot pasabot anang magister? Teacher. Sa Tagalog, guro. Ang pangutanan, nabas Biblia ng teacher o nabas Biblia ng guro? Amo na, si Kristo. Di ba? Si Kristo, teacher. Dayon, wala man siya mag-inusara sa pagka-teacher. Nagtawag man po siya uban nga mutabang niya sa pagpanudlo. Ang mga apostoles. Di ba? Sa asa man na mabasa, Juan 20, 19 hangtod sa 23, by the way, no? Na ato'y pahibalo na to nga nakunotay mga programa nga mukutlo tag bersikulo niya dili mao. Okay. Now, ako lang po ning ipahibalo diri although ako na nin na-explain, no? Now, naagi mga panahon nga ang akong huna-huna insakto ra unya iniglitok na ko sa bersikulo dili mao. Okay. Wala na ko nagituyo. No? Siguro ako sa edad siguro na ko ni or agi siguro ni sa ako bang pagpabaya ba sa akong health o kana bang kulang ko og manage sa akong health o nang kulang katulog mo nang ang flow sa atong unahuna o kanang unsa man ay galamiton sa pagsulti kanang atong dila dili walay harmony sa ato dili ka transmit og ayo ang o maka-transmit og kanang huna-huna pero inig articulate dili magkarimao, no? Para sa anang mag-type batang di ta anad nya magdaghan tag type pun magkasayop-sayop, di ba? Okay, dili praktisado, no? Ingon na siguro sa ato ning kuan wala na nato gituyo ng masipyat ta og kutlo og bersikulo. Pero akong siguraduhon nga kanang context, kanang mensahe na asa naagis Biblia o gipasabot sa Biblia. Bitaw no, ako lang gud pong kana bang ipahibalo ninyo nga ayaw kaayo mo og kana bang particular gyud og kana bang tudling bersikulo gis Biblia. Ang importante gyud kanang mensahe husto ba na. Kaya naman kay panahon sa mga apostoles kung manudlo sila, di ba sila mogamit og kanang kapitulo o bersikulo? Kasi ilang panahon, wala pa man abutangig kapitulo o bersikulo o kanang numero ba? Di ba kana atong Biblia ron, mura man og kanang libro sa balaod nga naay mga kapitulo o kanang artikulo, naay numero ba, di ba? Kung sa may katuyuan ana, para sayon tunan. Sayon hinungduman kung butangag numero, chapter o kanang verses. Kanang atong Biblia, then kanang sa mga libro sa balaod, sa mga tawag ana, mga artikulo or sa panay name ana o say description ana basta gituyo na nga kanang numero para nga sayo na to pangitaon o inig pangita na to. Pero sa original gyud pagkasulat sa mga apostoles ana, mga propeta, wala na nila butangig numero. Now, history will show us nga ang gabutangan nagnumero ang tinuod nga simbahan, ang Katoliko. Kung ako malimot ato kato si Obispo Langton, na limot lang ko anak ko pod ma-memorize tong katong gidiscuss na ni Bradshaw Fernandez sa iyang libro, no? Ang pagkahimo aning Biblia. Di ba? Gibutang na dito kinsay responsable nga nabutangag chapter o verses ang atong Biblia. Sa ato ba panahon ni Kristo ug mga apostoles, dili sila parehas ni
Brother Eliseo Soriano manudlo. Peace be upon him, no, ni taliwan naman si Eliseo Soriano, no, atong gitahon. Si Eliseo Soriano ron magsangyaw, sa dili pa mo padayag sa mensahe, mukutlo pag kapitulo, di ba? Di ba, may siya kumala sa kapitulo, ana, ana. Inana na siya musangyaw, nga naman, kay naan na may chapter of verses atong Biblia. Di ba? Pero panahon ni Kristo ug mga apostoles, ditso-ditso na sila mukutlo sa mensahe nga walay gamit-gamit og numero o chapter of verses kay wala pa man na silang panahon. Sa ato pa di ay, ang importante ang mensahe, dili kanang numero. Ug natunong man ang wala. Di ba? Kanang numero diha nga gibutang, kuala na murag galamiton lang na nga mo tabang na tugtol-tol. Pero dili ta mo salig yun ana kay wala man gali na sa original. Nagsulat ka ning Biblia. Ang importante, unsa ka tinuod ng imong gisulti. Kay kung kining akong hunahuna, mura pa lang unta ning computer nga ug unsay na program dito di na mausab. Ug unsay gi-program dito di na ginamo gawas og virusan. Di ba? Oh. Di kita masipyar ana, pero mao na gini nga kita di kita particular ana mo na nga musugot ra ko nga masipyat ko. O di ba? O basta wa po nako gituyo kay ang dili maayo nga kung mukutlo ta dayon na sipyat ta nya kay balutang gyud nga sayop to nya ato gipadayon. Di ba? Kana may dili maayo kay sa moral philosophy kay balo kang sayop nya imong yung isulti itudlo dili na siya. Error na gyud na sa morality. Pero kung wa na to gituyo na dili ra pud ta guilty anak. Siguro ang mga naminaw na pod but pasabot anak ko ningon ana na ang sitwasyon gitudluan pud mo sa pagsabot. Okay. Kay ako dili gyud ko mo pasibantog dire nga tanan akong istorya puros husto. Di ko moingon anak kay ang akong gituhuan jud nga dili masayop dire sa yuta ang magisterium ra. Kay nagtuo ko nga ang Holy Spirit gagiya sa magisterium. Ang gipasabot anang pulungan, no? Kaya wa pa mong ko katiwasan nag-explain. Kanang magisterium, gikan lagi sa pulong magister nga teacher. Dayon kanang pulong magisterium, but pasabot ana, samahan ng mga guro. O, the teaching church. Ang unang samahan ng mga guro, grupo sa mga teacher, nga gipili ni Kristo, mga apostoles. Mabasa sa Juan 20:19-23. So, ang mga apostoles, pinanguluhan ni Pedro mao ang unang magisterium. Ang katumbas ana sa atong gobyerno kung wa ko masayop kanang gitawag natong Supreme Court. Final arbiter kung maghisgot ang mga balaod nato nga kung magdebate ta dili magparehas ang desisyon sa atong mga lower courts, ang definitive nga pronouncement ang Supreme Court. Nya kanang Supreme Court, di ba, gitibuok nag mga justices dayon na ay usa ka Chief Justice. Di ba? Maupod ang mga apostoles. Kanang gitawag natong magisterium. Tanang mga apostoles, puros na sila justice. Ang ilang chief, mautong gitugyanan sa Yahweh. Nga mao si Pedro. Siya mo'y Chief Justice sa atong magisterium. Unya, dili lang pod kay ang magisterium lang pod nga nagtumbok sa mga apostoles nga diha ra pud ta ngamot pasabot og unsay ilang giluwatan nga mga desisyon sa Biblia nga kana ra atong tuhuan. Sayop na kanang gitawag nila kanang naara sa Bible. Sayop gyud na no nganong di gyud kumutuo ana ngano man. Kay kung matinuod na masakto na nga kung unsa tong gidesisyonan na sa mga apostoles sa una mao ra gyud to na unsaon ninyo pag-harmonize anang authority nga naa sa mga apostoles nga mapanunod sa ilang mga sumusunod. Basahan ninyo ang buhat 2:38 ug 39. Ang saad kuno alang kanila ug sa ilang mga anak. Sa ato pa, parehas di anang katigayunan sa ginikanan, mapanunod ngadto sa anak. Di ba? Sumausab ang authority sa mga apostoles, mapanunod, mapasa sa ilang mga sumusunod. Kadtong ilang gipanghatagan og authority, pinagi sa ordination. So, sa dihang wala na ang mga apostoles, asa man ang ilang authority doon nabalhin? Tuwa sa ilang successor. Kinsa may nisunod sa katungdanan ni Pedro, kanang tinugyanan sa Yahweh. History will show us, mo nang mga Santo Papa.
Kinsa may nakasunod sa authority sa ubang mga apostoles, ang mga obispo. So, bishops, pinanguluhan sa Santo Papa, mao na atong final arbiter dinhi sa yuta. Atong ganang gitawag natong magisterium, Supreme Court kung maghisgot tag unsaon ning Biblia. So nganong nabahin taron padayon tang nabahin-bahin atong relihiyon tungod kay wa ta mag-ila nga ang bishops pinanguluhan sa Santo Papa mao na atong Supreme Court kung maghisgot ta aning tuon-tuon ng Biblia. Wa man ta magtuo ana. Wa ta kabantay nga sa dihang dili ta motuo sa magisterium sa Roman Catholic Church. Wa ta kahibalo nga ang atong kaugalingon di tagsa-tagsa gihimo natong magisterium. Di ba? Nga naman, kaya ang imo mang pagsabot mo imong final nga gituan. Di ba? O kung sa imong nasabtan mo yung kini ako mo'y correct. Ingon po si Charles D. Russell, kining ako mo'y correct. Ingon po si Ellen White, kining ako mo'y correct. Na nawala na naunsa na. Ingon po si Joseph Smith, kining ako mo'y correct. Sayop ng inyo. Ingon po si Felix Manalo, sayop mo, kining ako mo'y correct. Kamu ba di ay ang gipili nga magisterium ni Kristo? Dili, uy. Klaro kay sa Biblia, ang gipili pag-una ni Kristo nga mahimong magisterium o Supreme Court diri sa yuta. Ang mga apostoles, asa mabasa, Juan 20:19 hangtod 23. Di ba? Unya, kung mag-isgot tag kinsay unang gipili nga Chief Justice, si Pedro, ang tinugyanan sa Yahweh sa gingharian sa langit. Kanang Chief Justice, kanang mo trabaho sa buhat ni Kristo as Chief Shepherd. Asa man mabasa nga si Pedro gyud may gipatrabaho ni Pedro sa buhat ni Kristo anang pag Chief Shepherd. Labang tigpakaon sa panon. Labaw nga tigdumala. Di ba? Naa sa Juan kapitulo 21 tudling ako nang klaro ko na kay Arlino ko masipyat. Juan 21 tudling 15 hangtod sa 17, no? San Juan kapitulo 21 tudling 15 hangtod 17 naa diha mabasa nga ang trabaho ni Kristo is a Chief Shepherd. Iyang gipatrabaho ni Pedro. Unya timangan pag yun nato nga sa dihang giingnan ni Kristo si Pedro ana naa diha present sa iyang atubangan ng ubang mga apostoles. So atong imaginon naa sila tanan dito kay taliabot naman tong musaka si Kristo sa langit. Unya only Peter, si Pedro ra giingnan nga naaman ta daghan man sila dito. Pedro, ati mana ang akong mga karnero. Sa laing pagkaistorya, dumalaha ang akong mga karnero. Sa laing pagkaistorya, ikaw mo'y mangulo sa akong katawhan. Kay muadto naman ko sa langit. Balik, ug asa ang akong amahan. Muadto ra pud niya mo niya dito. Mao ni angay niya buhaton kay kung biyaan ta ni Kristo dinhi nga walay mo act, mo represent, walay mo vicar, mo bitaw gitawag nato ng katungdanan sa Santo Papa o Vicar of Christ, representative of Jesus Christ. Kung ang atong mayor kahibalo mamili og representative niya kanang vice mayor, kung ang atong gobernador kahibalo mamili iyang himuong representative niya iyang vice governor, kung wala siya diha, si Kristo pa rin di kabalo ana. Di ba? Si Kristo buka di kabalo ana. Oh. Klaro man nga si Pedro ang iyang gipasabot nga vicar niya. Mao nang sakto ang Katoliko. Ang unang vicar, representative ni Jesus Christ, mao si Pedro. Unya kay ang katungdanan kung mabakante doon na may mapuli. Sa mas example ana katong katungdanan ni Judas na bakante, di ba nagpili sila kinsay mapuli. Si Matias ang napili. Unya ang nanguna pag sa pagpili, si Pedro pa yun. Ang Chief Justice. Di ba? Kaysa may gitugyanan si Yahweh. Mura na po dihapot sa kung mag-council na ng atong simbahang Katoliko, ang Pope mo'y manguna yun. Di ba? So, mao na mga tinaod nga tigpaminaw, nganong nga kung when it comes to magtuon-tuon tag Biblia, ang akong gihimong final arbiter nga dili masayop sa mga opisyal nga pagtulunan, magisterial teaching, only the magisterium of the Roman Catholic Church. Kay genuine man siya nga magisterium. Kay kung magsige mo rebuild sa Roman Catholic Church magisterium,
Wa mo kahibalo nga ang inyong kaugalingon gihimo ninyong magisterium. Kaya ang inyong mang pagsabot mo inyong gihimo ninyong final. Di ba? Moingon si Felix Manalo, kining ako mo isakto. Muna iyang gitudlo, ipatuhuan sa mga tao. So, siya mo yung magisterium. Anang punduka. Si Ellen White, siya po yung magisterium. Kaya ang iyang pagsabot may gituhuan sa mga sakop. Di ba? Pero kung tanaw na to ang history sa Christianity, mga apostoles, pinanguluhan ni Pedro, mo ay unang nga magisterium, unya ang mga sumusunod, mauna ng Pope and Bishops. Sunaan nila. Mauna nga kung doon na sila usbon-usbon, balid na sa langit. Pareha sa atong mga magbabalaod, pwede sila mag-usab-usab og balaod, katura pong pwede mausab. Di ba? Muna ay mo katingala, para sa anang dili pagkaon og dugo, sa Council of Jerusalem, gidili pa na nila, pero ilan ang gibase sa karaan nga kustom sa mga Hudiyo. Wala na nila gibase sa gitudlo ni Kristo. Kay kung maghisgot ang pagbase sa gitudlo ni Kristo katong sa gospel. Nya kay sa gospel wa man magtudlo si Kristo nga dili gihapon ipakaon ng dugo. Di ba? Iya manggaling gipasabot nga mahimong kanon na tanan. Di ba? Ang iya magaling dugo iyang ipainom. Ingon siya, akong lawas matuod nga kalanon, akong dugo ilimnon. Di ba? Oh. Pero valid tong Council of Jerusalem nga doon na pa sila gi-appeal nga balaod nga sa mga Hudiyo na to. Anong valid to? Tungod sa ilang authority, anong binding and loosing? Sa bago pa ang simbahan, ila pa nang gidili in respect to the Jewish custom. Munang gitawag og temporal restriction. Temporal prohibition. Pero pag abot sa Council of Florence, nag-ingon ang mga obispo nga, kay bright naman ta, klaro naman ang gitudlo sa Biblia nga kinahanglan ang gitudlo gyud ni Kristo mo atong ipatigbabaw. So niingon ang Council of Florence, wad-o na nato ang mga Jewish custom o katong ilang karaan nga pamaagi atong sundon tanan og unsay gusto ni Kristo sa gospel. Si Kristo sa iyang pagpanudlo kan-o naman tanan. Di ba? Kay limpyuhan gud, di ba? Oh. Spiritual nga pagka-limpyuha dili biological kay wa man ta moingon nga walay bacterial nga kahugaw. Amot pasabot ang spiritual nga kahugaw atong giisip nga mahugaw sa una gihinluhan na. Unsa may spiritual nga kahugaw nga kana niadto gidili apan gilimpyuhan na sa to pa pwede na. Mao na. Pwede na. Di ba? Oh. So mao na nga sa Council of Florence gi-bind dito nga pwede na ta mo kaog dugo kay gi-Christianize tanan ang atong mga balaod. Oh. Nga langkob na. Sumo na nga pwede ta mo kaon nag ginuguan. Nga naman kay giluagan naman ang balaura. Di ba? So, para sa anang Sabat pod nga gitransfer ang solemnity gikan sa Saturday nga to sa Sunday, valid na sa langit because of authority. Sa ato pa kung dili ta mo sunod sa mga konsilyo nga Kristiyano, sa mga obispo, suwata mo tuo sa gospel. Mora ba na giingon ni Kristo sa Biblia, ang inyong idili diri sa yuta, idili nako sa langit, ang inyong itugot. Kanus amo na nila buhaton ng magdili og magtugot conciliarly, hinugpong mga konsilyo. Sa ato pa, kung dili ta mo tuo og council, unya mo tuo ta sa Council of Jerusalem, sa ato pa, Council of Jerusalem ro atong nahibaw-an nga council sa simbahan, which is wrong kay ang council nagpadayon na, kay ang gingharian nga padayon gud. Ang authority ni Aquino naa na ron ni Duterte. Di ba? Ang authority sa mga apostolis naa na ron sa mga obispo. So ang ilang council mo'y atong tuhuan. Di ba? Kung tinuod ang Kristiyano nga nagsunod ni Kristo, niya ang iya bang simbahan iyang lawas. Di ba? So, dili masayop sa official nga teaching kay lawas do ni Kristo ang simbahan. Kung ano mo ko ingong panahon ato ning ipadayon sa sunod, no? Wa pa ko makahuman atong Roman nga description, no? Ako pa to ipadayon sa sunod Domingo. Hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Fátima dolorosa, mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos un corazón veneral. Ave María, Ave María, Ave María, Ave María.
Tatak